Raised from Matanao, Davao del Sur, Porfirio began his lay work in 1996, and 2 years after, he became the ministerial intern for 9 consecutive years. Later, he became the youth director around 2010 to 2018 at Northern Mindanao Conference, which is now the North Central Mindanao Conference. Then he was elected as the first executive secretary of Central Mindanao Conference in 2019. Porfirio married Glenn, and together they were blessed with 3 children. Our speaker is coming from the Highland Paradise of Bukidnon, Central Mindanao Mission President, Pastor Porfirio E. Lagunday Jr. Mayong gabi kinatong tanan, mga pinalangga o hinigugma nga mga kaigsuonan. So ikaduha na nato karon nga gabi sa ato ang panag-uban gikan sa Central Mindanao Mission. Kalipay kay nato nga diin kita magapadayon sa atong panaw kauban ni Ginoong Hesus. So praise God. Hallelujah. Dalaygon ang Ginoo. Magampo ta alang sa atong suhito karon nga gabi. Amahan nga langit nun. Pagka maayo nimo nga diin ikaw nagluwas ka namo nga kaming tanan makasasala. Og ang bunga sa sala nining kinaiyahan ngadto sa kamatayon apan ikaw nagpakamatay sa Kalbaryo aron kaming tanan mga luwas. Dalaygon ka og himayaon. Og karon nga gabi naay na puy lain nga suhito nga among pagatun-an. Hinaot pa nga iablihan nimo nga among hunahuna og kasing-kasing aron kami mudawat sa imong pulong ug sa imong mensahe. O kanimo mismo nga among Ginoo manluluwas. Panalangin imong alagad, kay walay mahimo kung wala ikaw, gamit lamang imong alagad sa paghimo ni ini nga mensahe sa ngalan ni Jesus. Amen. So karon nga gabi ang atong suhito, mga kaigsunan, ang sugo sa adlawng igpapahulay ug ang sinugdan nini. So mga kaigsunan, kini siya part gyapon sa kasuguan. So, nagisgot magyapon tag kasuguan. Pipila na ka mga kuan nagisgot kasuguan. Pero karon no, gisgot kini siya nga dunay adlaw gyud nga sa part sa napulo kasugo nga gusto sa Ginoo nga kini siya atoa kini siyang tagaagpagtagad. Naharabay mga panghuna-huna sa tao, may kaigsuonan nga nasa huna-huna nga ang kini bitaw sugo sa adlaw ipapahulay dili ra balabot ani ang mga laing tao, ang ilang panghuna-huna nga para regionisa sa mga Hudiyo. O way labot ani, ang mga Pilipino, ang mga Amerikano, ang mga Bisan Asa, Afrikano, Hilonggo, Cebuano, Ilocano, way labot. Mao man ilang hunahuna igsoon. Nga diin kini para ra sa Hudiyo. Apan atong sutaon karon, ug unsay katuyuan ani nganong nabutang man siya sa napulo ka sugo. Ug unsa man ang gitawag nga significance nganong ato kini siyang pahulay bantayan ug ato siyang tumanon. Now, kay mga kaigsunan, ang ato ang pangutana mao ni siya mga kaigsunan. Unsa ang sugo sa Dios nga angay natong hinumduman? So, sa napulo ka sugo, doon nagyoy usa ka sugo diha nga angay natong hinumduman. O kana mabasa na to sa Exodo 20, versikulo 8. O kana yung gisulti diha nga nasulat. Remember mga kaigsunan, sa tanan gyud nga mga sinulat sa balaang kasulatan, gitun-an naman na nga mo'y foundation sa pagtuong Kristohanon ang balaang kasulatan. Atong hinumduman nga kini siyang inspiration nga ang mga balaang tao nagpanulat sa lamdag sa Espiritu Santo sa Dios o kana siya nahimo ang compilation nga balaang kasulatan. Apan remember nga dinhi sa balaang kasulatan adunay original gyud kaayo nga kini siyang word for word nga na-record diha o kini siyang napulo ka sugo. O kini dinhi sa napulo ka sugo dunay usa ka sugo nga nag-ingon usa gani, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan nini. So unsa igsuon nga sugo sa Ginoo nga nagtawag nimo sa paghinumdom? Igsuon, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay. Unsang adlaw? Adlaw pagpahulay. Kinsa nagsulti ani? Ang Dios.
Ang Dios nga dito sa Sinai nakigsulti kang Moses. Ang Dios nga naghatag sa pulo kasugo nga ang makatawhan nga giluwas sa Dios dito sa Ehipto. Mingon siya nga hinumduman mo kining adlaw igpapahulay aron unsa balaanon kini nimo. Aron nga balaanon kini. Sa to pa, ang kini siyang igpapahulay nga gusto sa Ginoo nga atong hinumduman, nalambigit yan ang pagbalaan. Namutana tayo, makaigsoon, na day follow-up na ito nga pangutana. Unsa ang rason sa Dios nga nung mupahulay kita sa adlaw nga ikapito? Nga numang nagtingo magino nga, hinumdumi or remember the Sabbath day to keep it holy. Unsa may rason sa Ginoo nga nung iyahaman na nga gisugo, nga naman nga adlaw ikapito mo pahulay gyud ta. Doon na ba gadilip ganahan tao nga pahulay kay labi na dito sa gawas nasod. Kay ang ila gusto paningkamot aron mudagan ang kwarta. Why pahulay ay? Unya lang pahulay kapuyon. Di na pili bisag kung sa adlaw. Pero nagingon din Ginoo, remember the Sabbath day to keep it holy. Now karon unsay rason sa Ginoo? Niya makaigsunan natong mabasa sa bersikulo 11 sa mao nga part sa napulo kasugo. Kay sa unom kaadlaw, Kay sa unom kaadlaw, gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga naa nini. Part igsoon sa ngano nga Ginoo naingon ginumduman mo nga pulay kay siya'y nagbuhat sa tibuok nga butang nga gibuhat niya diri sa yuta, igsoon sa langit ug sa yuta, ug ang tanan nga naa nini, ug miingon diri makaigsunan, ug mi pahulay sa ikapito. Kaadlaw busa gipanalanginan. Mi pahulay siya unya gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ipapahulay og gibalaan. So dunay tulo ka mga butang nga lahi ang adlaw nga igpapahulay. Nga ikapito, lahi kay sa una, duha, tulo, hantod sa unom. Ug mingon siya, set aside this day. Kay kini siya, gibalaan sa Ginoo, giset aside, alang kanimo, alang kanako, alang sa pakiguban nato sa Ginoo. Kay bisan pagani ang sugo sa Ginoo nga tukang, sugo niya kang Moses nga paghibumog sa sanktuaryo aron ako makigtagbo ninyo og bisan pa niini igsoon gusto sa Ginoo nga makigtagbo kita. Kauban kaniya mo sa mingon set aside this day nga kapahulayan og ang Ginoo mao ang pattern modelo nga siya sa unom kaadlaw nagbuhat ikapitong adlaw mipahulay. Unya gisulti diri makaigsunan ang importante kayo nga ato ag yung hinumduman nga gipanalanginan niya kaning maong adlaw o gibalaan. Wala na ilahin ison. Ang uban mingon nga pahulay ra man dito ta sa balay. Pero igsoon kini siyang ingon sa atong Ginoo nga hinumduman mo ang adlaw pahulay sa pagbalaan niini. Pagbalaan niini dinhi kadugtungan nato ngadto sa Ginoo. And you will be, igsoon, blessed by the Lord. In this day, our relationship with the Lord, kini nga panahona, igsoon, madugtong kita ngadto sa Ginoo, sa isig katawo, ngadto sa pag-ampo, ngadto sa atong pagsimba, ngadto sa atong pag-awit, ngadto sa atong pagdahig. Ug kana nga adlaw, gusto sa Ginoo nga ikaw ug ako makigkauban ngadto kaniya. Ug kana gusto niya nga dili kana siya actually mga kaigsunan. Kini siyang gitawag nga adlong pahulay is anti-idolatry. Dili niya gusto nga ang katawan niya may layo ngadto kaniya. Nga makatawan niya magsimbag Dios. Gusto niya mapanalanginan. And therefore if you're going to study deeper on this topic sa igpapahulay gusto sa Ginoo, you will experience ni igsuon sa kalipay kauban kaniya mga kaigsunan. Mana siya nga it is mga kaigsuunan nga nung gihimo sa Ginoo ni siya, unsay rason niya nga pag-ila nga siya magbubuhat, muila ka. O niya sa diha, bisan panahulog ang tao, kini siya maoy panahon nga kita madugtong ngadto kaniya sa atong relasyon ngadto kaniya. So mo na makaigsuunan nga atong mabasa sa 2 versikulo 3, balik ta sa creation. Gipanalaginan sa Dios ang adlaw nga ikapito
Og nagbalaan niini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang mga buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. Nindot yun ang Ginoo makaigsunan. Gusto niya nga ma-receive nato kining mga butanga igsoon, kapahulayan. Kinahanglan bitaw yung kay ng rest makaigsunan. Sa study on longevity, rest biyang number 1. Sumala sa ministerial seminar on health, principles health, kinahanglan rest. Pero mga kaigsuunan kining rest not only physical. Apan gusto sa Ginoo madugtong tangadto kaniyang makabaton kitag kalipay nga suod nga kadugtungan nga to kaniya. Mo na nga will receive blessing. Mo na siya nga panalangin nga atong maangkon. Nga kita makig-uban nga to sa Ginoo. Isit aside na igsoon. Gusto sa Ginoo nga muhatag ka, gahin ka, usa ka adlaw gyud. Mo na nga yan ang gisugo. We know that ang true, if you love me, mo na siya true motivation. We know that. We studied that. That if you love God, you set aside time for Jesus. You have no time for God. Pangutana, wa pa kay panahon sa Ginoo? What if God has no time for you? Igsuon, pamalando nga igsuon. Gipakamatian ka sa Ginoo, tagaan ka niya, igsuon, kinabuhing dayon sa diya nga ikaw, mitog, midawat ka niya. And gusto sa Ginoo nga ma-maintain ang relationship. That's why gusto niya nga ikaw makaangkon o kinabuhi nga suod kaayo kaniya og di mahimulag niya. Muna makaigsunan, ang pangutana makaigsunan, kinsa ang nagbuhat sa adlawng igpapahulay og alang kang kinsa kini niya gibuhat. Atong inumduman makaigsunan nga daghang kay mga tao igsuon nga bisan pa karon. Uban ka nato naapay mga nadunggan nga mga istorya nga dili lagi tay labot ana. Nganong labot man ta na nga iharam nang gihatag to sa mga Hudiyo. Apan ang unsay gisulti ni Ginoong Hesus mismo ningon siya. Og siya nag-ingon kanila ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao. Igsoon, asa gibuhat ang adlaw igpapahulay? Ang katong pahulay nga gisugo sa Dios nga didto sa Exodus 20 o kini gisulti usab pagsubli ni Ginoong Hesus alang kang kinsa kana, alang kang kinsa makaigsunan, gibuhat alang sa tao. Igsoon alang na nimog nako. Bisag kinsa ka. Bisag asa ka, bisag unsa ka, bisag unsay kulor nimo. Brown and yellow, black and white. Igsoon, all are precious in His sight. Gipakamatyan ka sa Ginoo igsoon. Dito sa Kalbaryo sa cross, o kini igsoon, gihatag ni sa imuha igsoon, sa Ginoo. Aron nga kini siya nga kapahulayan, mga kaigsuunan, kini maghatag kanimo kaayuhan. Di ba? Basahan na to. Kana siya nga teksto nagingon, gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw nga igpapahulay. Buti pasabot. Sa inani nga ilustrasyon, ang kalo gibuhat sa ulo. Dili ang ulo para sa kalo. Kining sapatos gibuhat alang sa tiil. Dili ang tiil gibuhat aron sa sapatos. Busa kung gusto nimo nga hayahay imong paglakaw, magsapatos ka. Kung panahon sa ting-init, magkalo ka. Kung gusto nimo nga may kangkon kag kalipay sa imong kinabuhi, kadugtungan sa Ginoo, magpahulay ka sa adlaw igpapahulay. Kay kana gibuhat sa Dios, alang kanimo, kadugtungan nimo ngadto sa Dios. Kay bisan pa sa kapanahon ni Ginoong Hesus, siya nagapang-ayo, nagpagawas og mga giyawaan, nangaayo sa mga balatian, o kanang adlaw nga ipapahulay din kita magigtagbo ngadto sa Ginoo. Mauna gingon niya, kapahulayanan, kabalaan, pagkabala diha, igsoon pagkabalaan o pagkapanalangin imong madawat. That's gisulti kana igsoon nga saad sa Ginoo ni adtong mudawat ni ana. Busa nagingon diri makaigsunan sa Ginoong Hesus sa pagpadayon, ang anak sa tao mao ang Ginoo bisan pa sa adlaw igpapahulay. So sigin sa day nagbuhat ana. Si Ginoong Hesus di ay siya mao di ay ang utor ana. Siya ang Ginoo sa adlaw igpapahulay mo na balik didto sa Genesis na human ang mga langit ug yuta ug ang tibuok nga mga panon kanila unya sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ug kana si Ginoong Hesus because ang Ginoo involved niya na ang Trinity. And Jesus, if you are going to read John 1:1-3, imo nang mabasa, why butang hitabo nga dili pinaagi
sa paglalang sa ni Ginoong Hesus. And therefore Jesus, the Lord of the Sabbath, ikapito nga adlaw natapos niya buhat nga iyang gihimo o mipahulay siya. Kinsa ni pahulay? Si Jesus. Ang Dios, kauban mga kaigsunan, wa pay Hudiyo atong panahon na igsunan. Mao na nga wa pay Hudiyo. Ang mga panahon sa Hudiyo wa pa. Gito mga kaigsunan, before the entrance of sin, naana nang igpapahulay, bigson. Naana nang sugo. Mao man ang duha man gyud ka mga butang nga imong mabasa sa bakang kasulatan nga wa pay sala naana ang igpapahulay mo nay twin sa kanisang kaminion, Sabbath and marriage. Mao na nga kana siya makaigsunan gihatag na nga garsa sa Dios ngadto sa tao. Amen makaigsunan? Can you say amen? Ang imong kaminion garsa na sa Ginoo. Mayingon man ang adlaw gipapahulay. Mao na nga siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan nga iyang gihimo, nga iyang gibuhat, nga nahimo kana gipahulayan ni Jesus Christ. Mo na nga gipanalanginan sa Dios ang adlaw ikapito ug nagbalaan nini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niya nga buhat nga gibuhat ug nahimo sa Dios. Mo na ang gisulti di Exodus. Now ang pangutana, kung magbalaan ta sa adlaw ipapahulay, kanus aman man magsugod ug matapos ang adlaw sa semana ug mauman usab nga kini siya ato ang himuon sa ato ang pahulay sa adlaw ipapahulay. Ang uban ra ba ang ilang pag-count igsuon sa kanang adlaw kay kanang tunga-tunga gyud sa gabi kanang alas 12 apan mao ba kini siya ang biblical model? Kung kita magahin sa usa ka adlaw, ikapitong adlaw sa atong pagsimba ngadto sa Ginoo sa ingon pa niya paggahin nato ngadto sa Ginoo unsa man na magsugod niya igsoon mao ni ang gisultis sa balaang kasulatan dinhi sa Genesis 1 verse 5 na iyon diri og gihinganlan sa Dios ang kahayag nga adlaw og ang kangitnit ginganlan niya gabi og dihay kahaponon og dihay kabuntagon usa ka adlaw. Og mao kanay gitawag nga unang adlaw, usa ka adlaw. Now dinhi sa verse 31 nagisulti gyapon ri gibalik. Og nakita sa Dios nga tanang butang nga iyang gibuhat og tan-awa kini maayo kaayo sa dihang ikaunom nga adlaw. Igsoon mo na siya gitawag nga og dihay kahaponon og dihay kabuntagon adlaw nga ikaunom. Mo na makaigsunan nga kung mag-celebrate kita sa Sabat, maghimo kita igsuon sa pag-celebrate, sa paggahin sa atong panahon ngadto sa pagsimba ngadto sa atong Ginoo, pag-sunset jud sa ikaunom nga adlaw. Mo nang Biyernes. Pagkahapon na observe na ta sa Sabat. Dito mi sa Israel igsuon, pastilan ang mga Hudiyo. Pagdayong yung kahaponon, magsayaw sila sa kalipay nga magasugat sa adlaw ipapahulay. Na mga igsunan, kay diha gid ang ilang hapon ang gitawag ba nga sa Biblean o diha ang atong mga Biblia nagagikan mga kaigsuonan ang celebration sa Sabat gikan gyud sa pagsalop gyud sa Biyernes. Mahuman po na siya kay dunay kabuntagon hangtod na po sa pagsalop mao na ang pagtapos inigsalop na pod. Mao na ang gisulti diha. Now mga kaigsuonan hinumduman nato na mga kaigsuonan mo na ang sugo nga remember the Sabbath day. Ato pa, Biyernes hapon, okay, mangandam na tatanan isoon. Ato aring pangandam na ang Biyernes, muna gitaw preparation day. Apan sa panahon, nga diha pagkasalop na gyud celebrate the Sabbath. Mao na ang gisulti sa Ginoo, mao na iyang sugo. Di ka magbatong laing Dios, di ka magbuhat og mga linilok, igimuhan ng simbahon, ayaw gamita ang ngalan sa Dios pasipala, ikaupat, gugma na sa Dios. Pangutanan, higugma ka sa Diyos, remember the Sabbath day. I-set aside na nimo igsuon kung higugma ka sa Ginoo. Higugma ka ba sa Ginoo makaisunan? Still. Ato na ibaluan nga the true motivation of obedience nga kung magsimbat ta sa iglog papahulay, i-set aside na to na para sa Ginoo. Magdaig, maghimaya, magpasalamat ngadto sa Dios, makigkauban sa isig katawo, fellowship with the Lord, magasimba ug ang Ginoo nagsaad nga makiguban siya sa iyang mga katawhan. Mao na kanindot may kaigsuonan basta hapon na sa Biyernes ngan dito na himo na tag pagsugod na celebration sa Sabat, and that is the biblical Sabat nga ato giyong hinumduman igsuon nga gitudlo sa atong Ginoo ug bisan pa makaigsuonan
gihimo na sa Ginoo, na didto pa sa sinugdanan o gisugo na sa Ginoo, o kana siya makaigsunan binding hangtod karon mo na siya makaigsunan. Na pangutana, hangtod kanus gituyo ang adlaw ipapahulay nga bantayan. Sa panahon nga gisugo niya ang Israel, igsuon miingon siya, kini mao'y usa ka timaan, taliwala nako og sa mga anak sa Israel. Now kini siya panahon sa Israel, gisulti niya sa walay katapusan. Sa walay katapusan makaigsunan. Magapadayon kini nga celebration bisan pa sa mga spiritual Israelites. Israel, ikaw ug ako, kitang tanan, magapadayon ini busa ang mga anak sa Israel, magabantay sa adlaw nga ipapahulay. Sa paglihi sa adlaw nga ipapahulay ngadto sa tanan niyang kaliwatan alang sa usa ka tugon nga walay katapusan. Walay katapusan makaigsunan. So kini siya ang pangutana makaigsunan. Giun sa pagpadayon sa adlaw ipapulay sa atong kapanahonan karon. Padayon ba ni? Na may uban mingon nga paglansang ni Ginoong Hesus, wa na. Isoon kinahanglan gyud ta masayod ni ana nga kamatuoran makaigsunan kun paglansang ni Ginoo giapil ba na niya ison. Remember that ang kinisya nga igpapahulay na butang na siya sa 10 Commandments or the moral law. O kanang moral law is the transcript of God's character. Ang kinaiyahan niya na makaigsuunan, dumalayon ka na sama sa kinaiyahan sa atong Ginoo nga dili mo usab. Now, giun sa pagpadayon sa adlaw ipapahulay niya. Sa panahon ni Isaias, mingon kini si propeta Isaias nga niya, kung ilikay mo ang imong tiil, gikan sa adlaw nga ipapahulay, gikan sa pagbuhat sa imong kalipayan sa akong adlaw nga balaan o sa pagtawag sa adlaw nga ipapahulay nga usa ka kahimutan o sa pagbalaan ni Jehova nga halangdon. Padayon, nagingon diri. O magpasidungog ka niini nga walay pagbuhat sa imong kaugalingong mga pagi. Set aside that day nga wa na kay lain, di na ka mangguna. Makaigsuon na nag-uolbya kay ko dito pa ko sa usa ka dapit sa Pangantukan District nga dunay igsuon nga miingon, Brad, apas tagbuan man ako, Brad, nako nganong ni adlaw ipapahulay man, Brad, nganong wa malay ka mato simbahan niya, pastor, wa gyud konsumo. Igsuon, abi nimo makaigsuonan, nibiya siya sa iyahang katong pagsimba kay wa na daw siya konsumo. Abi ni mo makaigsuonan, no? Samot tinuong nag-ut-ut siya. Apan si Salmista David, basta magtuman lang ka sa sugo sa Ginoo o bisan pa sa pulong sa Ginoo, mingon siya, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto. Walay tao nga makililimos kung siya matinumanon sa kasuguan sa Dios. Amen makaigsuonan? Praise God, hallelujah. If you love God and you seek God first, ug wa kay lain nga butang imong himuon kundili ang paghatag lang yung higayon sa pag-alagad sa Ginoo. Bisan pa dili na pasidunggan nimo ni nga adlaw way pagbuhat sa imong kaugalingon, ni mangita sa imong kaugalingon kalipayan, magasulti sa imong kaugalingon nga pulong. Di ano mo pagduha-duha og ha. Cellphone adlaw ipapahulay di ginagana mong duha-duha og cellphone sa simbahan, ako gibadlong diha. Mo na makaigsuonan ayon taon mo igsuon kanang panahon nga magnegosyo mo, panahon sa anang adlaw, isit aside na mo ning gisulti ni propeta Isaias. Nga dili gyud pwede mo nang nagapadayon bisan panahon ni propeta Isaias nga atog yung ihatag na nga panahon para ra gyud na sa Ginoo. Amen makisan gahin. Unom ka adlaw buhat pero sa ikapito hatag na nga panahon nga to sa Ginoo. Ngani sa panahon ni Ezekiel, ingon pa niya nagapadayon kini sa panahon ni Ezekiel. Ug ningon siya balaan na nga akong adlaw nga ipapahulay, sila mahimong usa ka timaan. Sa taliwala kanako ug kaninyo aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Dios. Padayon igsuon, panahon ni Ezekiel, kining timaan igsuon ang ipapahulay no gihimog timaan sa Ginoo. Lahi mo mga katawan, timaan ni ko. Igsoon, abi ninyo, kung ako tingali, ang ako abitaw ngalan kay Porfirio Iltagondi Lagunday. Kung naatingali ko'y baka, niya daghan akong baka, butangan gina ako nagpel. Mo nang yadto ko dito sa Visayas, dudong man ko diri sa Mindanao. Pag-eskwela na ako si Central Philippine Adventist College, himo, ginako, magpalain ko diri. Ako ngalan, ginahanglan dili na dudong.
gibutang nako, tawag lang ko ninyog pel. Muna nga maadto mog Bisayas, ang tanang mga pagtawag sa nakaagto do sa CPAC sa kuha, Pastor Pel gina. Porferio Iltagundi Lagunday. Unya, kung nga ako'y baka, wa pa man lang ko'y baka ron. Sige na lang, sunod na lang, ug makabaka gyud ko, ug daghan-daghan ging baka, pero mo na siya makaigsunan, butangan gyud ako nagpel, tag-iya ana, timaan nga ako'y nanagiya na. Pero sa kung pagminyo makaigsunan, ang ako yung plano gyud nga angalan sa mga kabataan magagikan gyud sa ako mo na nga ang gamugwangan unta ako ginanganlag pel Ben. Kay that is from Hebrew. Ben is son. Awa man may magkasinabot ni Mrs. makaigsunan. Mo na nga ginganlan lagyud og si GM John Mark Lagunday. Mo na nga nako agi pasundan nako kaya nga akong asawa mangyoy kuan makaigsunan naghangyo nga kana lang ngalan John Mark. Kamo atong nasabutan John Mark. Sunod na pud unta nga mga anak nganlan na pud nako ay dag-adto naman ta dinhi sa New Testament. Gospel inako kini kaduhang anak kung lalaki ni siya nganlan nako og Luke Mateo. Moto nga wa man madayon ang Luke Mateo kay nagingon man ako ang igsuon pod nga kana lang Kirk Hugh. Mo na yang ngalan. Pero ang katapusan natuman ra gyud kana bata namo nga ginganlan og si Pel Isa. The word Pel is there. Isa is daughter. Mo nang nakaroon sa Mountain View College. Pero man kaigsuonan kana siya nagadala sa pangalan sa iyang amahan. Pel Isa. Apan ang Ginoo nagingon makaigsunan nga ang adlaw gigpapahulay gihimo niya nga timaan nimo og nako. Amen makaigsunan? Nya gusto kang nakaangkon kag timaan? Makaangkon miingnon ka nga ikaw nga niyam niya nga aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Dios. Igsoon gisulti gini sa Ginoo. Pinaagi kang Ezekiel bisa makaigsunan kini siya nagapadayon nga ang adlaw ipapahulay bisan pa mga kaigsunan gisulti dinhi sa atua sa panahon nga si Ginoong Hesukristo in the Gospel of Luke mingo siya og miadto siya sa Nazareth diin didto siya magtubo didto nagtubo si Ginoong Hesus sa Nazareth og ingon sa iyang nabatasan misulod sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay og mitindog sa pagbasa nabatasan. Pagkanindot no? Nganong ingon maning nabatasan? Kay bisan pa dito sa paglalang mauna na ang iyang gihimo og sa iyang pag-ani nga dili lang magpakamatay apan maghatag og panigingnan gihimo ng batasan ni Jesus Christ because Jesus is our example. Makaigsuonan si Ginoong Hesus. Mianhi dinhi dili lang siya magpakamatay aron sa pagtubos kanato but siya maoy atong ehemplo aron kita magasunod kaniya og gibatagon kita nga iyang mga katawhan og sumala sa iyang nabatasan adlaw nga igpapahulay matag adlaw igpapahulay misulod siya sa sinaguga og ngani makaigsunan gisulti diri mitindog sa pagbasa nagaparticipate sa pagsimba mga kaigsunan og mao kana nga kung mingon tag igpapahulay dili ingon nga magtulog ka. May kaigsunan, kung dili, imong himayaon ang Dios. Atong daigon ang Dios. Awitan o atong simbahon ang Dios sa adlaw ang ipapahulay. Nga naibisan pa ang mga apostoles. Siya nangatarungan dito sa sinaguga sa tanang adlaw nga ipapahulay. Unsang mga lawa, ipapahulay. Ang mga apostoles og naglukmay sa mga Hudiyo ug mga Kristiyanhon o kadaghan yun in the New Testament Church adlaw yung igpapahulay son nga ang mga apostoles ilang gitagaan na unya bunsa mga adlaw yung igpapahulay ngani kining mga sales son mas makini siya following night and then mga pila ka mga gabi ipadayon kini igsoon nga kini siya nga suhito igsoon magapadayon igsoon ngayon diri bisan pa sa Hebrewanon 4 bersikulo busa nagapabilin pa ang kapahulayan sa mga sa adlaw nga ipapahulay alang sa katawhan sa Dios. So makaigsunan, katawhan ka ba sa Dios? Nagapabilin pa kana nga kapahulayan alang nimo. Igsuon, bisag-asa ka karon, bisan diha ka sa Pinitilian Jail, bisan diha ka sa bato, bisan asa ka karon nga diha sa ilahan naminaw diha karon ato manghigala. Remember, gigisugo ka na sa Ginoo alang kanimo. Igsuon bisan pa kini kung ikaw
katawhan sa Dios. Ingon pa niya, kini nagapabilin nga kapahulayan, nga kini siya alang sa katawhan sa Dios. Ngani, bisan pa si Isaias, ang gitingon ni Isaias na ingon rin, kay ingon nga ang bagong mga langit o ang bagong ngayuta, nga akong pagabuhaton, magapabilin sa akong atubangan. Ingon pa siya diri, miingon si Huba mauman, magapabilin ang inyong mga kaliwatan o ang inyong ngalan. Kanya mingon siya, og mahanabo, kagikan sa bagong pagsubang o sa hangtod sa usa, o gikan sa usa, kaadlawng igpapahulay, hangtod sa usa. Ingon pa niya makaigsuunan, ang tanang katawhan, gikan sa usa ka ipapahulay, ngadto sa laing papahulay, manganhi aron sa pagsimba. So ang ipapahulay, panahon sa pagsimba. Asa? Dili lang dito sa sugo sa Israel, apan sa tanang mga tao, igsuon, dili lang sa kapanahonan nila ni Isaias, kapanahon lang ni Ezekiel, panahon ni Jesus, apostoles, hangtod sa mga katawhan karon. Bisan pa sa bagong langit ug bagong yuta, magapadayon ka na nga gisulti sa Ginoo nga kapahulayan. Busa makaigsunan, the true motivation, if you love God, you will keep His commandment, and His commandment includes the Sabbath. Makaigsunan. Karon nga gabi doon ako i-share ninyo. Ni amang gining akong kauban. Sa una makaigsunan, kay kini laging ulitaw na manggug ko nga nag full timer bag ko sipak. O niya, may kaigsuunan, samtang ko nag full timer sa sipak may kaigsuunan, nami mga gigahin nga mga panahon nga mo adto mi sa pagwali sa nagkalain-laing dapit. Ug hangtod nga niabot ko sa Aklan mga kaigsunan. Nya tong panahon na mga kaigsunan kini laging ulitaw ta. Nya full timer ta, nya nakagawas ta sa atong silbi ba nga sa dito sa ato ang campus. Di mga kaigsunan marag nindot sab nga makaila-ila taglain nga mga kaigsuunan pod og mga binuhat. Ni atong panahon na makaigsuon, ako may gipawali dito sa Kalibo Aklan. Sa pagwali nako sa Kalibo Aklan makaigsunan, ulitaw ko ato pero guwang-guwang na bi ako nagagraduate sa makaigsunan. Na may sung leader nga nagsung leader dito. Unya sabtang ako'y gawali makaigsuunan, gitan-o-tan-aw nako. Angayan po ning sung leadera eh. Ha? Pastilan makaigsuunan nako eh. Nini basta-basta di nga sung leader ni kay mukinto-kinto gyud nga the Lord in sa basta kay nindot nako kini. Ako gining ila-ilahon ning bayhanan ni. Unya nakaila-ilam to make the long story short makaigsunan nakaila-ilam eh. Uy maestra man di makaigsunan. Nya ako estudyante pa. Mao tong hitabuan makaigsunan nako eh. Di man ni basta-basta di ay leader po sa church. Inako sige lang. Motoy nang ngutana ko sa usa ka babae dito nga di ko anday nga pwede nga ko buligan ko niya. Sige buligan pag ingon nako kana siya ko ni oy iya man day anak wa na gyud magtingog-tingog siya sa magseksuon. Ang akong day magpatabang ko inahan man di ay. Sumoto makaigsunan. Pero kining maong babayhanan makaigsunan kay usa ka panahon nako nga delikado ni kay maestra man ni. Giduol nako. Pag duol nako kini gyud akong gisulti, ma'am. Nya ako lang gitawag sa iyang ngalan ba? Di lang ako naisulti yung sa tinuod niya ngalan, kaya kaila naman mo. Basta ingin ako nga, ma'am, ako isulti sa imo ha, dili, okay ra baka sa imo ha. Yung panyangan, diha imi sa church. Kay, murag Sabado gito makaisula, pero balaan man po to siya nga, panagtigo man kaigsunan niya, balaan po ng katuyuan, okay ra ka ito. Paina ko nga, di ako lang gisulti man kaigsunan nga approach ba nga perting ninduta tingali itong approach nako kay medyo buying man kayo ang signal niya. Abi nimo inako ma'am. Mga luyag tani ko sa imo ba pero kun maakig ka man sa akon hindi na lang ko mga luyag sa imo. Te okay lang sa imo nga mga luyag hindi ka maakig sa akon. Pagsulti nako ana man kaigsunan niingon man siya nga okay man lang, dili man daw siya masuko. Uy, mga kaigsuunan sa literature evangelist pa ko igsuon, kana siya buying signal na. Buying signal na, basta ato pa, murag naagi puruhan nga, dako kay porsinto nga musugot. Busa inako niya, unsa may akong himon, pa niya nga, maglisensya ka sa akong ginikanan. Pag inako niya, unsa ko paglisensya niya nga, padlag sulat or makigsulti. Maog ito akong himo makigsunan, sulat ko. Abi ninyo makigsunan,
didto na lang yun nako, makaigsunan, isulti na lang yun nako ni Senyor, kay katapusan na rin bagin akong gabi iro, niya din ako ni masulti ugma. Kailan naman kong speaker ugma? Kaya ibabalik ba ko diri, isulti na ko ni, murag, malakansin na yun ang atong speaker ugma. Yan, makaigsunan, akong giingon siya nga. Tinud-anay yun akong katuyuan siya, ha? Unya, makaigsuunan, kining mainampuon kay tab, tugyan yun sa Ginoo, pakitabang, bisan pa iyang makaigsuon, makaigsuunan, nilukmay ba po iyang kasing-kasing? Unya, nahitabo makaigsuunan, ang ako yung pinakamalipayon kaing kasinatian, katog yung na-receive na ko ang iyong sulat nga miingon siya, I always thank God every time I remember you. Kana man kutisyon man na sa sulat igsuon, nga naa sa sulat ni Apostol Pablo, I always thank God every time I remember you. Igsuon, buha gyud kalimti nako tong iyang sulti nako ang kini siya. Nagpasalamat sa Ginoo siya sa matag panahon nga mahinumdom siya sa kuha. Og didto makaigsunan, padayon yud hangtod. Nahitabo makaigsunan, perting dugaya pod ko gisugot makaigsunan. Pero kadto lang yun ako ang gikuptan nga I always thank God every time I remember you. Makaigsunan, akong isulti sa inyo ha makaigsunan. Iha kong gisugot for me, perting dugaya. Pero abi niyo makaigsunan, tungod sa ako ang pagka-full-timer, nahuman ko, hantod na kuan ko makaigsunan, wa mong ko'y kwarta, tinuod yun to. Na minyo me, pero iha yun ang pinakadakong gasto. Muna makaigsunan. Nga, ako nang gisir sa inyo ha. Nga, katubitong, muna bang, ang ako yung gusto nga kong ipasantop mga kaigsuunan, related yun kinisiyang gitawag nga, kini bitaw gisulti sa Ginoo. Kini bang hinumdum every time I remember you, kung tinuod ka igsuon nga nahigugma. Ang pangutana igsuon, kung tinuod kang nahigugma. Unsa man ang mahitabo kung tinuod kang nahigugma? Mao to nga ang motivation igsuon bisan pa sa among ay commandments. That's the true motivation kung imong hinumduman ang adlaw ipapahulay og balaanon kini. Imo bang higugma ang Ginoo makaigsunan? Imo ba siyang gihigugma nga nahigugma og nagpakamatay kanimo? Igsoon. Unsaon na nimo? Pagpadayag. Jesus said, hinumduman mo ipapahulay balaanon kini kay kini siya part sa Decalogue nga ato ang ekspresyon sa atong gugma nga ato kaniya. So karon ini nga takna sa gabi makaigsunan. Ang Ginoo nakigsulti nato. Pasig mayingon ka higugma ka sa Ginoo nya wa ka nagpahulay, wa ka nagsimba. Unya ikaw nagsigig palahubog gihapon. Sige ka pug panugal. Nahigugma ka Ginoo na? Wala. Because if you love God, you will obey. You will obey His commandments, His laws. Mo na makaigsunan. Ikitang tanan nga nahigugma sa Ginoo mao kaning mga tawhana ang mga tao nga matinumanon. Nya ginabalaan nimo kini siya kay kini siya ang Ginoo mao kini siya ang timaan nga ikaw iya sa Dios. Karon gabi himo na to ang pagampo. Amahan na mong galangit nun. Usa kadako kay namong kalipay ang pag-ila. Nga ikaw mao ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta ug ang tanang butang nga naa niini o bisan pa sa ikapitong adlaw ni pahulay o kini nagbalaan niini o gipanalanginan o kini gisugo niini o gipanalanginan o kini gisugo nimo alang sa imong katawhan nga among hinumduman nga alagaron o simbahon ikaw nga among Dios. Busa karon nga gabi amo ang naibaluan nga diin kini nga adlaw igahin gayud namo kay kini nabatasan sa imong magkatahon labi na nimo o kini imong gibuhat alang kanamo o bisan pa sa bag-ong langit o bag-ong yuta kini pag panahona magasimba kami diha kanimo nga among Dios. Busa karon among gitugyan among kinabuhi nga diin kaming tanan nga imong mga katawhan matinud-anon sa pagahin niining adlaw ipapahulay nga kami magasimba o magabalaan niini
kauban sa imong mga katawhan sa dili pa ikaw magabalik, ug hangtod sa imong pagbalik sa imong gingharian ang tanan among gitugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.